Bunjing! Bunjing! Ahan mo tong bata ato kay manugo na pug ato. Kinsay gyud pahita nimo tita? Kita ka bunjing din eh. Nasa liyo. Nag-ayo-ayo og motor. Nag-ayo-ayo og motor nga di man to kabalo mo. Ayo og motor. Murag correct tita oy. Tira pa kabalo. Ato-ato lang ka kay nako isugo lang dili. Kita ako aton. Hala, nalagi ka din eh. Uliyon daw kasi mga ante. Kaya pa gani ko sa kong motor diri kaya ako ning pinaganon. Wa pa gani ko mga manong kaayo aning motor. Sige na dyan na siya panugo ba? Pantay lang na sa ko aron. Dali na ko din eh, dali na ko. Musa na bunjing. Ine, sige naman nagpanugo si auntie sa kuha. Ang maayo ana, atong ako lang ingnon nga, naayo na ang motor, na mangayo ko kwarta, aron na atay palit og pagkaon. Sige bunjing. Kalami ka mo kaon og makaon. Tara ta, ato na to. Tita! Mayo kay na nakabunjing. Dali kay sugo ko nimo. O ganina, okay, sukon man ako nimo pero ang motor ko dito tita ka naayo na god. Usa lang ang motor bunjing. Kato bang ganyan nga paayo nimo sa kuha nga motor? Ingna si Dini, di ba naayo na? Bitaw tita, amdam na ang motor. Di ba, anda na no? Asa man ang bayad be? O dara o. Salamat kayo ni tita ha. Dili lang nakukuha ng palit ang tuyo. Tana din eh. Mayo kay naayo na yung motor 150 ra kung bayad makalag-laag na ko ani. Dini, na-scam gina to si tita ba? Nakakwarta gyud tag 150. Dani bunjing, tara ta mamalit na tag makaon. Tara. Mayo kay naayo sa motor bi. Tuo na ko bi. Sa may naayo ani nga mga balik mga side mirror ani nga basta pang abuga. Asa may naayo ani? Iskam na pong bunjing ani bantay ng gining bataan ni ron. Sige ra jud ilaron ani ba. Sa may naayo niyang gihiwayo dagag baning mo gitagiti na mga ingitaman tining bataan sige ra jud pangilad sa kuwa ba karon jud ko bunjing. Ah, busugan ako dini oy. Ikaw nabusog pa ka dini. O bunjing. Na, lami kay makaon ba? Na-scam yun natin si auntie no. Kapalit yung taong makaon daghan. So magbali ko kay bunjing, mura nagkabutuhan ako tiyan. At tuon na to si tita dito sa balay. Liliw na itong naaba sa dito. Tara. Hala, wala si tita din. Gani bunjing. Hala, naagad si tita din. Nasa motor. Hala bunjing, parating sukuhan ni tita bunjing. Gani din eh. Bunjing, naayo dia. Bantay na jud ko bunjing nga karon. no.